Okay, mayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ani na usab kita nini nga atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Beno adlaw karon nga Martes, pit sa dos na kini sa bulan sa Hunyo tuig 2024. Ug padayon kita sa atong pagpangalagad. Kumusta ra man kanong pulding? Ay, maayo na kain ko pa dito. Ay, wala na ko problema. Ikaw, Mr. Cheng, ay, huwag ka na kayo father ako. Wala ako problema. Sige, hapon ka na negosyo ba? Very good. Sige, kang negosyo. Sa may mga negosyo, basig nag-apil-apil na po kayo ng pogo. Pwede ko na father, may manatog, wala na po tayo si Alice Go, wala. Mo gani, no? Ngayon, sana mga pugo-pugo, no? May pay ko na laman ang imo, ha? Imbis pugo, may bay ko ano yung negosyo ng puto. O, mas maayo pa na siya. Mas maayo pa na imbis pugo, nga imong negosyo, na magnegosyo na lamang kaog puto. O, mas maayo pa. Okay na, so may munto na kanatong tanan mga higala, no? Dagkan ko kay kaso mga higala si, ako maluwi kung Alice Go mga higala, pareho mong gunignaw ni Juan. Ni Sister Lani, no? Bandilyo 15. Murag akong makita si Sister Lani mo na muna nga warag maluoy in taon po kung kuan. Pero saon man gud nga inana mo ginamay ang balaod kuan man gyud kinahanglan man yung ipatuman. So kung panalitan og dili gyud siya tinuod nga kining gitawag nato og kanang Filipino citizen, palukaton naman nato senior citizenship dagay mahigala no. Kay maluoy ba pud ta dugay-dugay naman na diri. 13 anyos pagod kuno nang niabot si kuan sa Go Hap Hing niana no kung tinuod mo gani ha so muna nga kung panalitan og insik man siya nawong panabutang Chinese citizen gyud siya ingon niana at ato naman ning asa ako ra ba ato na lamang ning tagaan chance kay dugay-dugay na baya unya na nakatampo po na siya dako sa kalambuan dito sa kining Banban Tarlac hinuon na si mga kaso nga kabahin ning pugo pero pwede naman nagwagtango na. No? Pagtango na ng mga pugo rin na, mamaligyan na lang sila og puto. No? Imbis nga pugo, pamaligyan na lang mo og puto. Mas maayo pa. No? Parisan og tsokolate. imbis nga pugo, puto. No? O diba? Choco. O, yan, no? Ako maluoy ko tinuod ni Alice Go. Kung panalitan og proven gid nila nga dili jud siya native born Pilipina, ato na lamang itaga late registration na lang, okay? Na doon naman gud siya natampo na mayor na magud in tao na. No? Okay ba? No? Hala no, padayon kita mahigala unsa may ato ari kita sa atong CBCP News, balitang simbahan ini kamugtuhon. 128 plenary assembly pagahimuon karong sunod adlaw karong pizza sa mga adlaw may pizza size karong Biyernes no karong Biyernes ba adili karong Sabado no pizza size kay pizza dos naman taron karong Sabado adto dito sa Cagayan de Oro busa padayon karon mahigala ang Cagayan de Oro sa pagpangandam alang sa ika-128 no nga matud pa plenary CBCP Plenary Council. Unya balita mahigala gikan sa Vatican, Volodymyr Zelensky nagpapasalamaton sa Kulisi o sa Vatican tungod sa pagbuhi sa mga piniriso na pulo ka mga piniriso nga mga Ukrainian o duha ka mga kaparian no nga matud pa na nangadakpan mahigala no nahimong mga prisoners of war o nagibuhian sa mga Ruso, mga Russians na pinagi ni Russian President Vladimir Putin. Niya ang nagpasalamat si President Volodymyr Zelensky. Nahala no, may munto na kanatong tanan maghigala padayon kita sa ato ang pagpangalaga ni ini kabuntuhon. Abi no ari na kita maghigala sa ato ang Saint of the Day. Aboy na nga itong Saint of the Day karon July 2, ay lain kung dili mismo ang atong mahal nga dili ni July 4 na siya. Mismo ang atong mahal nga Birhen Maria. Okay, karong adlaw mahigala gisaulog nato ang Immaculate Heart of Mary. Unya kini Immaculate Heart of Mary mahigala closely linked
with the Feast of the Sacred Heart of Jesus. Now, 1830, apparition of Rudy Bach concerning the miraculous medal ni Catherine Labor, no, on the establishment of a society dedicated to the Immaculate Heart of Mary became popular. No, the devotion to Mary's heart essentially concerned with the love that her heart has for Jesus, for God. No, model for the way we should love God and be able to love God in the way that He should be loved, no, and unite mankind to God through Mary's. So karong adlaw mahigala, gihinumduman nato ang lain na pong paturon sa Katolikong simbahan mismo ang atong mahal nga Birhen Maria sa iyang kapistahan sa Immaculada Corazon, Immaculate Heart of Mary, Immaculado Corazon de Maria. Halalo may munto na padayon ta manghigala ari kita sa ato ang atong Saint of the Day karon mismo ang atong mahal nga Birhen ug ari kita mga higala sa ato ang CBCP News Balitang Simbahan ini kamuntugon. Humana ang CBCP News day mga higala. Okay no, nya ari kita mga higala sa ato ang catechism. Catechism nita mga higala. Sa may atong catechism karon, kabahin gihapon sa Roman Catholicism. Ang atong catechism karon kabahin sa 9-day novena. No, importante kaya novena, unsa ganito ling novena nung puding. Ay unsa dito na ba din limot ko. Okay, ang novena is a 9-day prayer that you typically say for a special intentions, no? Like the Feast of Saints, sa birthday, for the dead, and many other, no? So, nasa muna siya novena, so gaulan mahigala, gaulan, klaro kaya nagdungog siguro na yung ulan mahigala. Ulan, okay? And why is the novena prayed for 9 days? The practice goes back in both Jewish and Christian tradition. In the Bible, the number 9 is associated with the sufferings, purifications, and new beginning. Yeah, one of the first novenas was when Mama Mary and the disciples waited and prayed for 9 days between the Ascension and Pentecost. No, muna ang primero yung nagnovena mahigala katug yung Ascension katong pagsaka sa atong Ginoong Jesucristo paingon sa langit o ang Pentecost kay siya man to sila kaadlaw nga nagampo. No, together with Mama Mary, ilag yung gihimo ang yun ang gitawag na pagnobina. Na nagsugod ang 9 days sa nobina silang Mama Mary ni adtong Ascension ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 4, 24, versikulo 50 hangtod sa 51. Katubitang Ascension pagsaka sa atong Ginoong Jesucristo paingon sa langit. And then sa Pentecost, no, sa Acts of the Apostles chapter 2, 1 to 13, gihubit usab, no, gipaklaro usab ang matud pa pagkunsad sa Espiritu Santo niya. In between that, siyam na kaadlaw nga diha nagsugod ang primero gyud nga pag novena. Unya celebrated 7th Sunday after Easter, no? So ang Pentecost gisaulog na mahigala ikapito ka Domingo human sa pagkabanhaw. How in our country, here in our country, novenas are special days for preparation, no, done before fiestas in order to invoke the guidance of the Holy Spirit, no? Kanang fruit of the Holy Spirit ba muna nga ang pagkunsad sa Espiritu Santo human man lagi na sa siyam kaadlaw nga pagnovena, no? So muna nga ang novena popular gud na kaayo diri sa Pilipinas, no? Muna nga labi na novena kanang mapasko na dakang ng tao every day. Kana pong sa mga santos, mga patron, no? Kaya nga naman, ang atong gipangayo pinaagi sa novena nga unta, no, mukunsad ang Espiritu Santo sa panahon sa kapistahan. Aron maangko nato ang sa ganito ang mga fruits of the Holy Spirit: love, joy, peace, patience, kindness, generosity, faithfulness, gentleness, and self-control. No, so muna, no? Una nga ato gyud nga gitagaan kinato dako juga ang gibug ato ng higala kining gitawag natong siyam kaadlaw nga pag novena.
novena. No? Dire sa amoa, pan gyud kanang gi-involve gyud nato mga higala ang nagkalain-lain nga mga BEC communities, no? Aron gyud nga ma-emphasize ang pagkasimbahanon sa mga basic ecclesial communities. Ato yung gipaningkamutan nga dili bitaw sila mahimong exclusive ba. Kinahanglan nga ma-inclusive jud ang ato ang mga BECs. Muna nga usa sa mga gitanaw nato nga makatabang yun mo involvement sa mga BE communities, no? Basic ecclesial communities sa mga BECs, no? Nga kutob sa mahimo, no? Kanang magfiesta ta kanang mag 9 days novena, do na gyoy mga gihimo, do na gyoy involvement ang BEC. Nga ako mahigala, labi na gyud kung adunay dagko kayo nga okasyon, just like katong sa Santa Cruzan. For me, it was a successful celebration. Katong nag Santa Cruzan nga sa 28, nga naman, tungod kay ginubinahan gito namo. Siyam gito kaadlaw nga pagnovena, and then pagkapulo mao na ang selebrasyon. Gani dunay maingon nga dunay ni komentaryo nga excellent kuno ang ato ang gihimo nga matud pa pagnovena. Sabagay dili man lagi ta maingon nga gitawag natong ato yung kanabatang atong ipanghinambong na ba, pero para nako i-attribute dito nako sa atong pagnovena, no? Sa mga kanabitang mga giya sa Espiritu Santo nga maigo ra jud. Muna nga ako kung dunay birthday, dunay mga dagkong okasyon, before that ako ginang nobinahan. Nobinahan ginan nako, no? Ganang may mga dagko kayong okasyon. No gani karong July 28 magkuan naman pud me maghimo mi sa among Vicarial Fiesta, nobinahan gyud para nako lang. Mga birthday mo na nga giawha ginako katong manag birthday, no? Nga 9 days before mo sa inyohang kuan kasaulugan, magnobina kanang mo take og exams, no? Kanang mo take og exams, kanang bitang mo take og examination ba? No, panalitan teachers board exams. Ako mo advise jud ko nga 9 days before magnovena gyud ka. Mas may gani kung siyam ka adlaw gyud kang musimba. No, panalitan og dili ka makahimo sa pagpamisa kay naaway po din tawag ka mang stipend karon magpamisa ka. Bisag sa imo na lang hunahuna, no? Sa imong gihimo nga siyam gyud ka kaadlaw nga musimba, no? Para doon na kay doon na bitaw guidance sa Holy Spirit, no? Katong mo take og board, katong mo apply og trabaho, no? Siyam ka adlaw gyud mong nobinahin ang ninyo. Ikaw lang, murag wala kayo nubinan ang pamilya ko lang. Ganun lang. Tukan laman ng plan. Kuhaan ka ng, Diyos na po nito plan in town. Bisan tuod in town. Kung busy kayo na sa iyahang mga mga reportings na rin DWC, pero dami na po in town siya. Kanang bitaw siya lang naghain po ni panahon sa pagampo. So, akong advice may gala, no? Kaya mo naman lamang gini atong topic karon. Kaya ko muna ako, no, mga mag-birthday, doon ay mga mga okasyon nga mo lakaw ta at matag-asan lugar na ako ganang andaman og siyam ka adlaw nga pagnobina, no? Nobina gyud ngano man aron gyud nga bukon sa ng Espiritu Santo o madawat nato sa ganito yung mga kuan kining gitawag nato fruits of the Holy Spirit: love, joy, peace, patience, kindness, generosity, faithfulness, gentleness ug self-control. Importante kay na, no? So no, ako lang tambag ha, no, nga kung panalitan ang imong birthday sa 28, mga 9 days before, mga mga pitsahan na, no, nga adlaw magkuang gyud ka para pagka ika-28 mo na ikapulo. No, klaro ba? Ako tambag ra gyud na. Katong mo take og exams, no binahi gyud ninyo, mas maayo no binahan gyud. Daghang paagi sa pagnobina. It could be nga musimba ka matag adlaw. It could be nga magrosaryo ka matag adlaw. It could be nga doon na dyan ka nubinahan ba? Katug yung nubinahan siyam ka adlaw. O baka sa pamaagi ra gud nimo maadto ba karon managkot ba karon kag siyam ka adlaw. Ingon na mga pagnovena ba? Manang kanang nobina 9 days of consecutive prayer man. No, klaro ba? So tambang nga ko na ha, tambag ra ninyo kung doon na gani mga dagkong okasyon. Nubinahan kita. No, salamat og maayong mudto Pilipinas.